The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. And Job 1:21 says, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan nga atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Ikaw Kristohanon, gikinahanglan nga imong isugid ang mga sala nga imong nabuhat. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human mo buhata ka na, ikaw mapunan usab sa Espiritu Santo, o ikaw dumalahon, will be controlled by God the Holy Spirit, o ikaw makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan ikaw higala nga wala pa'y Kristo, wala pa'y kaluwasan sa mong kinabuhi, gidapit ka, giawhag ka, nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. O humani mo buhata ka na, ikaw makasalmod na niining atong pagamuhatong Bible study through the YouTube. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Once again, Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided ang tanan nga mga butang imong gisangkap alang kanamo. You have left nothing unprovided. And furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. Ug busa, Amahan, we
as we continue to fellowship with you and your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word, nagampo kami ng Espiritu Santo magalamdag ka namo. For we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuunan nga Kristohanon o kaninyong mga higala nga wala pa'y kaluwasan. Mayong buntag kaninyong tanan o unas tanan magpasalamat kita sa Dios sa iyang paglugway sa tong kinabuhi. Yatagan pa kita og extension. Gipabuhi pa kita, nagaginawa pa kita karon og we are alive and kicking. Natay malantip nga pangisip og may nga itong panglawas. Nagpasalamat kita sa Dios niini. Dili kita takos rawa. Pan siya matinumanon o ganaman siya planos tong kinabuhi busag ipabuhi pa kita. Okay? So di ta maglangan, padayon na sab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios o kagahapon diha tay nindot kayong ipang hisgutan o punting kita sa pagtuon diha sa mga doktrina nga atong masumpay sa atong dugukan, atong topic na atong gisgutan sa taon-taon lang yun. Ang atong uluhan mao ang how to be a winner in this life and in the next. O kini gihisgutan man gani sa Joshua chapter 1 verse 8 about success and prosperity. And we know that success or to be successful, to be a winner is always connected with God. Because ang prinsipyo na kabarog, God is the author of winners. Siya ra gyud. God, you see, is the source of success. Okay? Now, ato namang natunan taon-taon na nga ang una yung buluhaton sa usa ka sakop sa kaliwatan sa tao. Kay kining atong gisgutan bahin man kanis tao. Okay? Kitang tanan ba mga sakop sa kaliwatan sa tao, members of the human race, kita ang tumong sa stimulus nga gihatag sa Dios kanato. Unsa mang stimulus? Ang krus. Kay mora kana ang bugtong paagi nga kita mahibalik ngadto sa Dios sa atong relasyon ngadto kaniya. Kay naputol man lagi na bugto man ang atong relasyon sa Dios sa dihang nakasala ang una natong ginikanan si Adan ug si Eva didto sa hardin sa Eden. Manduan sila sa Dios nga makakaon kamusta ng bunga sa tanang kahoy din sa hardin sa Eden, gawas lamang sa usa. Ana ay usa ka kahoy nga diin ang bunga niya na ayaw gyud ninyo kana-kana. Okay? No, to'y pahimangno sa Dios, pasidaan sa Dios kanila. Magkakaon mo sa tanan. Gawas lang niya ng bunga na ng kahoy nga naa sa taliwa niya sa hardin sa Eden. Kaysa adlaw kamo mukaon niya na mao na mando sa Dios. Sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. Okay? Na di man mamakak ang Dios. Unsay nahitabo? Okay. Gisudlan ang serpente ni Lucifer. Di na si Lucifer, si Satanas na. Kay si Satanas o mga demonyo makasud man nagbisag unsang mga hayop marono. They can just enter. Okay? So, mo tong gisudlan ang serpente
Kay adtong panahon na ang serpente mo mo'y paborito nga pet sa mga katawan ngadtong panahon nila ni Adan o ni Eva. So may gipili ni Satanas iyang isudlan o ang serpente nitong panahon na kay di pa man magkamang mutindog manag musultig kuyaw kayo manulti kumbinsido yu kayo ni sulti niya namo to unya kining bayi kadto si Eva. By the way, adlaw-adlaw si Ginoong Jesucristo mohimo og Bible study kanila. He conducted Bible study every day in the cool of the day didto sa hardin sa Eden. Ug kadto si Adan matinudanon siya, sige siya tuon, sige siya attender. Okay? Ang bahay kay tapuan man may pagka-lazy o tingali imbis mo tambong sa Bible study na pagwapa siya sige lang pamintal diri siyang naong sana diha nya busy siya manicure baron pedicure narag atiman siyang kaugalingon ba. So she had a wrong priority. Si Adan diniyos gyud siya attender. Okay? So mao di ay ito nga si Satanas nga hisod nadto sa serpente ang approach niya ang giuna niyang duol dili ang laki kundi ang bayi kay ngano man ang bayi kuwang magdoktrina kuwang magnahibaw-as pulong sa Dios kay ni lagi tigtambong absinos ba matod pa sa mga kabataan ang absinos. So mao giduol ni Satanas o iyang gisitsitan. Dali ragod Isya man tong original yung nga ni Eva so wa pa sila mga laglag Isya dali ragod unsay gisulti sa Dios ninyo nga di mo pakanon ng kahoy diha gidili nganong gidid-an mo na dili buot ang Dios nga maabri sa libutan og mahimo mong parihan niya na mauna nagidid-an mo gidid ayon pong bayi kito si Isya ayon po bitaw gidid-an mi pagkaon niya na bisang ganis pag hikap niya na niingon ba di ang Diyos og bisag pag hikap mamatay sila wala ba ato pa iyang gidugangan niya ang unsay gitudlo ni Ginoong Jesucristo wala ba mo yung Ginoong Jesucristo nga sa adlaw mo hikap mo niya na mamatay mo ito iyang gidugangan na mao na to bisan kunos paghikap mamatay kami o dili na tinuod mo niingong ni sa serpente nga gisudlang Satanas di na tinuod ang tinuod gud nga nung gidid-an mo sa Dios dili siya buot nga mapariho mo niya maabri ang inyong salabutan mahimo ka mong sama sa Dios. Nakumbinser man ang bayi nga si Isya. Ama ba? No na. So, may kuha siya sa kabunga o unsa? Iya ba gikaon? Kaon mo lang. Gikaon ni Isya o diha nalaglag si Isya. Wa pa ang laki nalaglag siya diha na matay spiritual dili kay patay physical. Okay? Nakaron diha na si Ish mao man original nga ni Adan. Si Ish nagpaingon nagpaduol na niya ni Isya nga karon Eva na mingon ni si Eva dali ragod nga naman ningkaon ko nung bungas kahoy nga dili sa Dios unya akong giinan tong serpente nga mo na
Unya giingna ko niya, gidid-an mo anas pagkaon nina, kay dili butang Diyos nga mabuka ka mo, daghan mong mahibawan nga mapariho mo sa Diyos, mo nang gidid-an mo. Amo ba? Ingon man po ang ish, o mikaon po siya si giingkiba na ni isa, ni iba na karon, o mikaon si ish, diha-diha di na siya ish, nahimo ng Adan. Silang duha nangalaglag. Ug mao nga humani adto unsa, oy, nibati naman sila kauaw nga hubo sila, wa sila gitapis, wa sila unsa, wa sila biste. O karon mitawag ang Dios, Adan or Esh, hain ka man, uy, ning hubong mga sila. Ning hubong sila, they tried to hide. Kaya nagauwaw na. Maura ba ginaisagan nga buhaton sa nakasa. Mo, hubong. Ngayon siya, di amang ko Diyos. Nga namamong yung hubong mo. Ning kaon ba mo sa akong gidili nga bungas kahoy sa pag-ilas maayo og dautan, the tree of the knowledge of good and evil. Miingon dayon si Adan og kani manggong bahay nga imong gihatag nako mo mahing ingki buguna ning gidili nimong bunga. Og ang bahay pod kasi iba miingon po gitintal mangupog ko ning serpente Dios, og di nadani ko ang kaon ko, nagpassing the buck na sila, nagbasulay sila, nagpasapasa na sila, isig pasangil na sila. Okay, so ang Dios mingon, pahawa mo dinhi, you do not belong here. Okay, di na lang nato sumpayan kay nahibaw naman tas unsay ipadayon tus pag tuon ni, okay, na mo to nga nalaglag ang tao, nahimulag na, mo naging spiritually dead. Okay, dili kay ang espiritu mamatay, di man mamatay ang espiritu. Kining spiritual death is a term which means nahimulag sa Dios. Kasabot ka? Diha-dihang pag supil sa tao, batok sa pasidaan sa Dios, nalaglag ang tao, nahimulag na gikan sa Dios. O misaad ang Dios nga iyang ipadala ang manluluwas. Napa sila hope. Okay? Naragihapos paggamit sila sa ilang kabubuton. Mudawat ba sila? O di? Kay, ano naman atong makita nga pagtanaw na sa Dios sa corridor of time, wa may laing kapadulngan ng tao, impyerno raman, lake of fire. Busa ang Dios kamahan, may patawag siya tigom sa mga sakop sa balang Trinidad, members of the Blessed Trinity, mag-meeting ta. Unsao man nato ning atong binuhat nga tao nga wa man sila laing padulngan, impyerno raman. Di man ako nilang mo adto sila sa impyerno. Kinahanglan nga mo balik sila o magkinabuhi sila uban kadto sa langit o dinhi sa langit. So mao katong nagmeeting sila ug miisas kamot si Ginoong Kristo, ako mao imo voluntaryo magpakamatay sa sala sa tao. Mo naong ko niya ng gamayng planeta ug akong pakamatyan ang nabuhat nga sala sa tao. Narana nila mutuo sila o di. O ang Espiritu Santo pod isa siyang kamot, may siya, ako pod mo voluntaryo sa pagpadayag, pag-reveal, pagpatinaw, paghimong tataw sa may balita sa kaluwasan. So mao na ang function sa Blessed Trinity. God the Father is the author of the plan of salvation.
God the Son is the executor of the plan of salvation. Gi-execute niya, gituman niya tungod siyang pagkamatay sa cross. Ug ang God the Holy Spirit, ang iyang function is to reveal. He is the revealer of the plan of salvation. So mao na gihatagan og unsa choice ang tao. Pinagis paggamit sa iyang kaugalingong kabubuton. Mao na ang gospel na karon mo nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Imong tuhuan siya nga siya ra ang manluluwas nga mo'y namatay tungod sa imo ug akong mga sala didto sa cross. Ipagkamatyan niya nga atong mga utang. Kay kita dili ta makabayad sa atong utang. Sa mato ibayad. Okay? So mao na si Ginoong Kristo mo'y milukat. Iyang gi-purchase. Mao nang agorazzo ang pasabot. Gikan man sa original nga agura, market, purchase from the market, from the slave market of sin ng tao. Mao na ng agorazzo. Iyang gilukat ang atong utang. Na mao na extreme, maximum nga gugma sa Dios nimo tao. Kaya dili siya buot nga moadto ka sa impyerno. Unsa gisulti 2 Peter 3:9. Klaro kayo na. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Na. Dili siya buot nga na may impyerno. Dili buot sa Dios. Ang tao ray nagbuot umuad to sa impyerno. Iyan na ng kabubuton. Iyan ang giingon sa mga katiguangan. Tinuyuan sa buot. Kung manto ka sa impyerno, imo na ng tinuyuan. Ang Diyos dili. Namo na. Tiyaw mo ng maximum love gihatag sa Diyos nato. Kung imo ng balibaran, imo ng isalikway. What a big slap or naabay slap ba o magamit man na nimo sa kadakong insulto sa Dios. Mao na nga blasphemy against the Holy Spirit is the only unpardonable sin. Mao na sala nga dili mapasaylo. Dinhin ining panahon og hangtod sa kapanahunan pa dili na mapasaylo. So mao na naman na bersikulo ato kining gipang hisgutan kay mao kini ang pagis kaluwasan nga ikaw mahimong mananaog. Diha kung ikaw mo dawat ni Ginoong Kristo ingon nga imong personal bugtong manluwas, then ikaw luwas. Di man mamakak ang Dios. God keeps His word when He says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Nya na bagyoy Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Sige na Kristo ra. So karon nagpaminaw ka nining mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Buksi imong salabutan. Have an open mind. Ayaw sirhina. Kay si Satanas mo maningkamot nga di ka mo dawat. You see? This is a very critical decision nga imong himuon. This is the most important decision you can make in your entire life. Samta ka na, higala. So, nining higayon na, mao ka na ang Yahweh, nga ikaw mahimong mananaog. Okay? Mao ka na giingon og strategical victory imong maangkon sa diha nga imong ibutang imong pagtuo kang Ginoong Kristo sa iyang nabuhat dito sa krus. O ikaw luwas. Sigurado ka nang muadto sa langit o na taghang mahitabo nimo sa imong pagdawat lang in a moment of at the point of salvation, pagtuo nimo Ginoong Kristo,
ikaw suluban sa pagkamatarong sa Dios, ikaw hatagan sa eternal life, ikaw ang imungan isuwat na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. Kana mo magakalifikar nimo sa pagpuyon dito sa langit. Unsa pa? Ikaw unsa declared righteous, dili ka na condemned, kundi righteous ka na tungod sa unsa righteousness nga gisulob sa Dios diha kanimo. Daghan pa ang mga benepisyo nga imong madawat diha gyud sa Panginoon nimo mutuo ko kang Kristo nga ako manluwas. Diha you become a winner. Mananaog ka kay imo nang gidaog ang kamatayon. You have already won over death. Di na ka mamatay ka ng imong kalag. Di ba itong isgutan gahapon nga ang imong kalag di na mamatay. That is eternal. That is immortal. Eternal. Di na mamatay. So, your soul can either live in either of these two ways. Duhara ang imong kadulungan. Heaven or the lake of fire. Papilion ka. Ipapili ka sa Diyos na kay kabubuton. Pili. Gusto ko pa mo sa langit? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay? Apan kung imo isalikway, if you reject Christ as Lord and Savior, adto ka dito sa pikas. Dito sa linaw sa kalayo, nga ginganlas kadaghanan og impyerno. Imong tinuyuan nga mo adto. Apan ang Dios dili buot nga ikaw mo adto. Tungod kay ikaw gihigugma niya. Apan imo mangisalikway ka ng gugma ha, then adto ka pikas mo adto. Klaro? I hope nakasabot ka niya na. Ato ning gibalik-balik hangtod unsa tataw og tin-aw na diha sa imong salabutan nga kinira ang paggiha nga ikaw makadto sa langit. The only way to go to heaven is to put your trust, faith on the Lord Jesus Christ. Okay? So nihimo ka ng mananaog. Human mo dawat sa Kristo, mananaog ka na. Dinhi sa kalibutan, mananaog ka na. Now, maunay phase 1, kaluwasan. Unya, human sa phase 1, kaya imo namang sudlan kang phase 2 naman. Unsa man yung phase 2? Ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga ang imo ng pagkinabuhi ingon nga anak sa Dios, ingon nga Kristohanon, ingon nga magtotoo dinhi sa atong panahon. Believer in time. Now, unsa may tugon sa Dios mando sa Dios na pud nimo? Kay na may mga mando nga nagasuportar niya na ang imong pagpadayon sa pagkamananaog. Okay? Kung buot kang mahimong mananaog sa ikaduhang bahin o phase 2, then sunda ka ng mando sa Dios sa 2 Peter 3:18. Okay, segundo Pedro 3:18, unsa gisulti? Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow. Unsa ang pag-grow? Pagtuon, pagtuo, pagdawat, kanang katon, paggamit sa pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. Grow in grace and in the knowledge. See? Grasya. Ikaw magpahiluna na sa grasya sa Diyos. Of course, covered ka naman sa grasya. Human mo dawat sa Kristo. It is grace that covers you from that point on. Hangtod nga kuwaon ta sa Diyos. Dinhi kalibutan na og muuban na kita kaniya dito sa langit. You see? So mo na, sundo na itong mando sa Diyos. Magtuon na tas pulong sa Diyos. Nang mo niya itong gihatagag emphasis. Kay, mahinungdanon in town ka na.
unsa day ka. Well, I am giving you a principle may tungod sa kamahinungdanon sa pulong sa Dios. Life, paminaw, life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Kasabot ka? Ang kinabuhi, labihan ka nindot og katahom kung naa kay pulong sa Dios. Apan kung wa kay pulong sa Dios, life is miserable. Makaluluoy ka o unsa pay mga description. Miserable. Makaluluoy. So, okay, winner ka na sa as far as salvation is concerned. Luwas ka na. Nakadaog ka na. Apan sa iyo mo ng ikaduhang bahin, phase 2, pildiro man ka, na mauna. Atong gitunan yung mga butang nga, unsa atong magamit nga dili ta mahimong pildiro. Nga magpadayo ng atong pagkamananaog. You see? Kay kining atong kinabuhi is a constant struggle. Ibaw ka ba na? Uwa gyud. No, bitaw nang manduan ta sa Dios nga atong tun-an ang iyang nga pulong, pakanon atong kalag pinagi siyang pulong kay man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Ang tinuod, ang Biblia, where ang contents niya namong pulong sa Dios, nauna sa Dios, mao kinang instruction manual sa Dios alang nimo Kristohanon. Na instruction manual kanunay man na kong ihemplo nga ug mopalit ka og kanang bisag unsa bang appliances, TV baron, radio baron, laptop baron, unsa pa, cellphone baron, sabi sa unsa nga kanang appliance ba na ang instruction manual aron kamo enjoy niya ng imong gipalit. Kaya di ka mabasa, ano sa metabo, mga guba na inoon ng imong ipalit ng appliances. Di ka mo enjoy. Magsiga ka magutot, pungot na po niyo nga naman guba na manone, di mo ka mao. O kaya wa man ka magtuon. Wa man ibubasaha ang instruction manual. Ato ning gitandi nimo Kristohanon. Na kung di ka magtuon sa pulong sa Dios nga mo'y instruction manual sa Dios, nga ron ikaw magakinabuhi nga hayahay, haruhay, bisan pagtaliwa sa mga pagsuway, ikaw relax lang, kalma lang, ano gingon, stress free ka, mo na ibuot sa Dios nimo, magkinabuhi kang hayahay, kontento. Contentment is a virtue. Gusto sa Diyos nga makaangkon ka sa mga bertud nga iyang gitudlo di siyang mga pulong. Ana ang instruction manual. Tun-e na. Aron ka mo enjoy sa kinabuhi. Na maubitaw ng ang Kristohanon nga may pagtuon sa pulong sa Diyos. Unsa? Nagkaguliyang gihapon ang iyang kinabuhi. Pildiro siya as far as phase 2 is concerned. Di lagi buot ang Diyos nga ikaw mahimong pildiro. He is the author of winners. He wants you to become a winner. Padayon. Hantod. On and on and on. Maunang every moment of every day sa atong kinabuhi ng kalibutan is a struggle. Maunang ang Diyos nag-ingon, tun iyang pulong. Kaya naantan ng solusyon sa imong mga suliran. Ako kang gitagaan og 10 problem-solving devices. Giyon sa man nimo. Mo lang gipalabay, mo lang gipalabay pikas dunggan ngadtos pikas pong dunggan. Wa man ka magtuon. You see? Subo kayo palandungan nga daghang mga magtutuo nga wa gyud sila gana. Way gana, way gugma, way tinguha, way kadasig, way kainit, way gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kadaghang mga sources.
Kini usa na ni atong Bible study through the YouTube. Gimugna ni sa Dios. God has established this for our edification sa atong kalag. Aron kita mahimong mga mananaog lagi. Timan-an nato na mo ni ato ipunting atong una niya ng pagkamananaog. Dinhi sa ining kinabuhi o didto na luyo nining kinabuhi. Di pa gusto nila mananaog ka all the way. Bisan pa din sa kalibutan ni nga ang Dios buot nga ikaw mahimong mananaog. You see? Kaya mananaog ka na kay capacity for life. Kasabot ka? Na kay katako sa pagkinabuhi. Mao nang daghang mga magtotoo, ha? Daghang mga magtotoo nga wa sila'y capacity for life. Wa sila'y katakos sa pagkinabuhi. Nga dayon, ibaw ka. Kasi sagad na pag yun, no? Natural man eh. It's human nature nga. Kung wa kay alamag sa pulong sa Dios, kay negatibo ka man, ug naanay mo hapak ni mong bisag ginagmay ra mga suliran, mudayon ka og basol sa Dios. Why did God let this happen to me? Why me? Na maura ba yun ay mo na popular kayong cliche. Why did God let this happen to me? Uy, ano man gibasol man imo ang Dios? Why labot ra ba ang Dios nga naingon ka anak? Imong tinuyuan. Nakasabot ka? Kaya wa man kalagi kugi pagtuon. Kapilan ako balik-balikan nga gihatagan tag 24 oras sa Dios adlaw-adlaw. Ug ang iyang gipangayo ra usar ka oras. Di ka makagahigo sang oras magtuon sa pulo sa Dios. Kadaghang mga tinubdan, kadaghang mga sources. Moadto ka sa mga simbahan, imong tan-awon og kanang pastor diha nagatudlo bagyod from the original o tinud-anay bagyod ang iyang pagtudlo. Matuod bagyod na, tinuod bagyod na. Kaya daghan man karong panahon na nagatudlog false teaching. Bantay. You have to be very discerning. O kanang discernment, kanang pag-alinggat nimo unsay husto, unsay dili, unsay sayo. Kanang imong discernment, imong maangkon lamang sa diha nga ikaw nagatubo sa pulong sa Dios. Nagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao na imong kinabuhi. Samtang ginapagayo, fellow believer. It is supposed to be your life. Kay mao kana ang magagiya kanimo. Unsay sulti sa Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ana. Unyon sa gisulti pag is Proverbio 3:5-6. Proverbs 3:5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not, ayaw pagsandig, lean not on your own understanding. Okay? In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Nana, mamakak ba di ang Diyos? Iyan ang saad. Unsay gisaad sa Diyos, garantisado. Kasabot ka? Sabta ka na. Okay. Ani ay mga description of a winner believer. Ato ning tukbilo gamay. Mga paghulagway ni sa unsa ka magtutuo nga mananaog. Okay? Ang una nini, ang doktrina sa Biblia, ang kamaturan, ang pulong sa Dios mo iyang numero 1 nga pasiyon na siyang kinabuhi. The rest is just details. Mao na usa kahulagway o description. Bible doctrine is the number 1 priority for him in life. The rest is just details. Ikaduha, he has right priorities in life. Unsa may ang right priority? Bible doctrine in his life. Gi-suble na giusob.
Ay katulo, he is doctrinally smart. Tungod kay, he is doctrinally oriented. He is grace-oriented. Ug naa siya inner courage. Naa siya sulod nun, kaisog, kalig-on. Nga, sa laing pulong ni other name is plus H. You see, plus H. Plus, kay ihaman ni sa Diyos. Ang minus, mo na happiness sa tao. You see? So, ang baligon, he is doctrinally smart because he is doctrinally oriented, grace-oriented, and has inner courage. Ikaupat, he is persistent and consistent in the daily intake of Bible doctrine. Malahutayon siya o masubayon siya sa iyang adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulo sa Dios. Unsay sunod? He lives his life as unto the Lord. Ang iyang kinabuhi as unto the Lord, ngadto sa Dios. He lives his life in the light of eternity. Mao na iyang pagkinabuhi niya, gibase na niya sa kinabuhi niya dito sa langit, sa eternidad. He lives his life in the light of eternity. Now, kining maong magtutuo nga mananaw, he is a doer. Magbubuhat, he is a doer, not only hearer. Di lang kay paminaw ra. He is a doer, not only a hearer of the Word of God. He is constantly guided by Operation PTA. Yung katong Operation PTA, a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Mao na atong giisgutang Operation PTA. Og he is a courageous person, maisugon, lig-on, hindi siya matarog. He is a courageous person, kay gibasihan kinis panultihon nga cowards die many times but the brave die only once. Unsa pang hulagway imong ma-describe nining magtutuo nga mananaw? Believer, winner believer. He is occupied with the person of Christ. Okupado siya sa persona ni Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo rin mo'y naghahari niya siyang laman. Okay? He is a problem solver. Dili problem manufacturer. Problem solver. Kamao siya musulbad sa iyang mga suliran. He is a persevering believer, aware of his future reward in phase 3 of God's plan. Okay? Phase 3, dili kay phase 2. Ang nasuwat ko din phase 2. Na phase 3 na ni kay tuwa naman kas eternidad. Nga diin, wa na'y kasakit, wa na'y luha, wa na'y pag-antos, wa na'y kamatayon, tungod kay ang tanan nanghanaw, nangusab na. Kay sa imong pag-persevere, pagkamalahutayon, aware of your future reward in phase 3. Mo na'y sagad nato ni madungog. No pain, no gain. No guts, no glory. Tinoon na. Ma-apply ni mo na, magamit ni mo na nining atong pursuit to reach our common goal, which is unsa spiritual maturity, the capacity for life. Og siya is guided by Hebrews 10:36 because he knows verse 37, very shortly rapture will come. Naibaw man siya nga ang pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church, nagkaduol na. O manoy makatagna kay it's undated man lagi ning rapture, apan
We are looking forward to that. Mao na atong great hope ingon nga mga anak sa Dios. Kaya ang sunod nga programa, the next program of God's plan for mankind is the rapture. Sakgaw na kitang mga magtutuanak sa Dios, kuhaon tagikan ining kalibutana, ug mo sugat kita ni Ginoong Kristo dito sa panganod. Kaya si Ginoong Kristo niya ng panahon di pa man mo tunob nining yuta ng kalibutan. Adto ra siya sa panganod. 1 Thessalonians 4:16, 17, sige sulti. For the Lord himself shall descend from heaven with his shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Nining laing higayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Diyos sa imong paglamdag ka namo nini. Dili kami takos nini. Nagmapaubsanon kami sa pagdawat sa imong otoridad o sa imong mga pulong. Nga mao lamang kini ang giya namo sa among pagkinabuhi dinhi sa yuta. O kini mao ang imong instruction manual aron kami magkinabuhi with contentment, with happiness, with joy, with a faith rest, the drill nga among pagagamiton. Kung tanan nimo mga gipangsangkap nga mga spiritual assets nga among gipaymuslan o Dios, umikan sa among pag-ila, unsa kamay nung danon sa imong mga pulong. Bani kami o Dios, dada kami pagbalik, ugma nining dapita ron kami makapadayon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Ug nga unta kadto nakadungog, nagpaminaw nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, makaamugo unta. Unsa ka manong danon ang ilang kinabuhi, pinaagi sa paggamit sa ilang kaugalingong kabubuton, paghimong desisyon, pagsud niining pursuit to become winners in this life and in the next. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.